So magluto ta karon. So mo ni nga to ang mga ingredients atong pagluto. So mo ni nga atong mga lamas. Di atay luya, na atay ahos, sili at sal, og naa sad tay bombay, og ato na pong gihiwa-hiwa ang ato ang sayote. Na, og naa po diri ang ato ang manok nga atong gihiwa-hiwa og pino. Nya karon ato nang andamon ang ato ang lutuanan. So ato ra nang pahubason ang iyahang tubig ana kay kataod-taod ato na siyang butangan og mantika.